guys, ano po ta sa luto-luto no, pang million views, basin daw rin mag million views ni. So na kinira itong video nga mo viral makison karon adlaw. Okay na akong pan. Ito ang ingredients no. Gaho mo taog bugas so ano kana pilit o bugas tunga no 1 kilo ni tanan. Medya pilit, medya bugas. Gandangkan ko ni. Ito ning i-steam para sa steamer. Ayun ay saging, na iluya, ang ato ning asin niya, ang atong gata. Sa kaya ato ning tarungon ato yung proceed ako na ni ang pamagi parang maklaro ba. Kini ato ning steam. Ang hinumulan nato na atong pagsabaw. So na no. Sabaw diri na ato oh. Bukaw na siya. Ito ni, butang na ang nato ni. Diin ang bugas at ibutang sa dire. Aron maluto na siya. Okay, ito nang himuong kuan. Tingalan ni. Budbud without sugar ba? Kuan lang, saging lang atong kuan. Saging lang ang ato ang kamay no, sukar. Gamitin ang sukar, why no sugar added. Mag-iso na saya, binisaya pa. Kaya mo na siya. Huwag lang tayo nagmaluto. Atong itimpla na diri tanan. Okay, tigsang taog saging no, dugmo ko nito blender kay kas kurente. Init na baron, kusog magtuyok ang kurente. Pero ni pigsango no, pwede pag blender. Magkugi kag blender. Ito ning pigsango no, dugmokon mag-iso na no. Nala pagdumog gali naman kay hinog man no. Ano itong isagol niya? Ano ito ang silbing sukar. Okay. Ako resistant tamaw ba? Nala. Dumok na. Dumok na. Dali na dugmokon sa kay hinog no. Hinog yung karnaba unta sa mga senyorita ni may lain tag saging kanila lang saging no atong gipigsang ganiha kanimo ni. Mix ni mix sa katirwe round. Saging na senyorita no kamatay karnaba ni. Tono sa lubi. Tono sa lubi. Okay. Isang isang ani pilit bugas nga tunga ano tunga pilit tunga pud bugas nga natural atong gi-steam dito mo na itong sagol diri dayon patag asin mga gamay lang yan na kadaghan ra mga 1/2 ngayon na mo na luya na gi kuan ana banggod. Okay luya na ingredients makisona no dayon katong pilit simple lang atong snacks pero lami kanon dayon di ko makadaot sa ato ang panglawas no kaya may sugar ni natural tamis sa saging atong butang ani no sagbud kaya matawag saging nga budbud. Bugsag bud. Imbento natin. Sa kay mo na sa. Ana ra ka simple lang ato ang panagol no. Dalain. Di na ito gatas, di na ito gastos na, di na ito itlog. Sa una kung gatas, itlog, wala na, i-erase na lang na. Optional na lang ng duha no. Kini na lang simple, parang dali na ito mapalit, o dali na ito na ito mabayaran. Hindi sakit sa bulsa, may igsunan mo na ito no. Dayon katong gi-steam na ito, ato na isagol no. Mao na niya kumak. Ito na ibutang dito no sa atong gitimplahan ganiha. O man itong gi-steam mo. Ang pilit o sa gulag bugas nga pula gamay. Mao na ni. Tunga sila. Ito ni timpla dito no. Mayo na yung bugas pwede pong dili pero basa-basa man ang way bugas mayo lang inani kay bugat ba ang busog. Okay, sa timplahan nila ganiha no. Mao ni.
sagol diri. Ani. Kayon no. Ato ni pusto ng dahon, daog na mga igsuonan. O kita niyo, mo na ni ready na pagputos dahil balik sa steamer. Kinutos na kaon dayon kuman. Okay, putos na ta no. Ha. Man ini ito na ta sa ibalik ta sa steamer. Within 1 hour na lang parang luto gud ang ano. Ang bugas kay half cook man na siya. Pwede po kuan lang mga 40 minutes mag-isuna no. Pero siniguro wag yo hilaw. Noon na natong 1 hour ang pag hinahinay ito siga dito sa takanga no. Ana ra. Dayon sure na yun na naluto na kaon na ta mag-isuna mi mananang 1 hour mag-isuna 1 hour atong pabuto no magputos no. Okay. Putos na tayo no. Putos. Last na lang nato ni. Itak-ang dayon dito. Dayon, mao na to. Kaon na ta mag-igsunan ko. Mao ni kasimple ato ko na tuhon ko ang ingredients na to ani katong 1 kilo nga 1 and 1/4 nga saging. Dayon 1 kilo nga bugas no, pilit nga pwede pug 3/4 nya, 1/4 ang bugas no. Pilit-pilit ko siya no. Inaana lang timpla o mauna na ready na pagtak-ang dito sa atong sugangan nga diri aircon open air nga mabuhan nga isuna no. Nira ni ang atong kapobrehon diri. Luto na 1 hour na. Siguro ginang 1 hour sa di pa maluto na abri basta mo na 1 and 1/4 ang saging, then 1 half ang 1 kilo ang bugas, 3/4 ang pilit o 1/4 ang bugas. Natural bugas 1/4. Mao na. Pasaan na ta na. Ato lang kanon. Mao na.